Hi, simulang hilin eh. Hi, madung hapon. Ako na pod ni, simulang hilin. Wa pa din may makauli Galicia. Kay, kuan, gawan-uwan. Wa may langlingaw. Naglabas ako una. Nagang laba lang daghana. Karon naman ang panglaba. Magluto day may bulanghoy. Among sunuban. Among matangag kamay. Kay, may laing kuan dari. Masimo-simo. Kay lang magtindahan. Di, huwag mapaitupahan mo ng mga bata. Ang lutuan o kuan bulanghoy dada po nakitang karlan gapon katong video bitaw gapon nga nung ako karlan iapil pod niya mang batang haglubi og kamay da tan-aw lang naton sa og mga batang mga ba nagang labhan ang daghana ingani man ko kanang mo anhi dinhi kay mamalihang papel nga manglaba mo nga ang ipanglabhan sundan daw siguro may muli Galicia kay kuan tapos alyana og si nanay sig panawag hara ko lumi alyana sig tawag hara ko lumi kay gimingaw na ko sa nahang mo nang sunod daw kita na lang po tawag ato po ko sa Alicia ato na po ko magzaraw-zaraw kita lang tahan sa ang mga apo mga bag kuan sinuban nga bulanghoy ang labahan na aran naghana dana sugod kana unang kuan naman siya mga dyan danas pragayo gitungtong ja paghuman dadto luba libot na naghana ja da para rin mo na yung laban grabing naghana kay labong nilam naglamdag hanap lang hiposan karon kay naana pod naligsik na pod ja igo po kung maghipos na magluto mig kuan patuloy hingin nga bulanghoy pakpakan kay na may bulanghoy gamay pila ka lugas tuon na mo batang kuan palito kuan doy nasa kuan ikaw kamay. Katong kamay doy. Kumali day. Kumali day kamay day. Mangan mo lang hoy day? Oo. Ha, makan mo? Oo. Na bulanghoy, mo ni lutuon haron. Hani pa kita do pag pakpakan ni haron taod-taod kay manghipos ako sa labhan. Kay kawan na pod. Mo na. Bulanghoy. Natag sa lulang inday. Dasin day dia. Natag mo yung lula day? Ha? Natag sa lula. Mukaan ka? Yung ko be, kaya na po. Saguli, gabi ni. Maring kuha kapon. Amang katikan karon gabi, bulanghoy, o saging. Ginigito na naman eh. Ginigit. Bukun rin eh. Parang mulatik inagaluto. Kasi yan, nag-ibig siya, nag-ibig sila. Nagkudiyan nga sirawi na. Ha? Si Kuya Jimmy nagimo. Malami. Ay, Saan sila ko be? snacks na mo. Pag New Year, ito, the snacks na mo itong kuang lalim. Nga mo kakagani. Loy? Karlan. Oh, Ano itong karlan? Kani bulanghoy. Dabong mo gudang pamadi ay. Mahuga. Bugulan mo tubigun. kini Carlan? Kana karlan. Kanta. Ito lang Carlan. Muna karlan. Gamay lang mo bulanghoy ang ug ragon pa ni. Sumanon banguron. Ja kay gamay raman. Ano kung nakalangan sa kagayan? Ang running nga tunuban. Umuli na Galicia at tuloy magbanggod kay kang banguran dani handa de Galicia. Okay, managinuting bulanghoy ila mayor. Allah. Mana? Oy, huwan pa ni, saging. Kapag pakin kita. Buwan. Ha. Buwan eh. Saksak ay maju. Sakto lang gud ko ah. Dali ra maluto.
Yan, kalawin sa apat ko buhay yan. A few moments later. Yara, agang dinungag nga bulanghoy na ginatikan. Awgi sunuban. Wala gutangan og kuan, sentral. Nanimaho na humot na. Taro to mga makatong mga apo na ni. Na malutok ipatalitan na dyan alaman niya kay parang mukuan, parang murag mulatik. Bulanghoy, karlan og saging gisagol-sagol. Saging nga sabagi bakpakan. A few moments later. Nas kuan. Bulanghoy, nga malay sila. Nas bilita may maestra. Kanang bulanghoy jadi man among plano tada among sumanon or kasababon gamay raman. Di ug magsuman duha ra ka buok man giangay-angay lamang gisunuban laman butangan og kamay galing kay aglubi ang man nang wa maratik. Tamis day? Noy lami unoy. Asa may lasa ham lang yung kasin gamay ug asukal gamay sa lasa. Ha? Oh, bulanghoy. Mo na snack nindo kay may pan, madunon mang snack og ngana. Dili doy ang tagali mo lula doy. Magkaani mo. Na sila na. Apil po kurog tilaw, kaan po kuron. Kuwagrapon, sige ka, may mga. Ang is na ba? Palabo, bataan. Sabi, na may sabing na eh. Kaya ko na be, tidor. Nagatagay mo lula, naikalan na lipod na. Bakit ito yung lulang guwapa? Yatay. Hindi ah. Ano? Hindi na. Magsaging ane. Nakakagin. Saksak sinaging nila, saging. Uy. Yung kaya nga na ada pagkuhag butangan to. Carlan. Ang kuwag hapon ha. Kaya Lara. Carlan ni. Na. Carlan ni. Pugad na bagaran ha. Bang panihapon na niyo. Bantang ka pa ang gaga. Kaya na kay. Bantay ko tumakaan ko nga. Bukdang panihapon. Dapat panihapon na ba ito na? Ngayon, ganin natin yung buntag. Katawag mo sa kuldi pamahaw. Nga di ko tasan nga naghanam ko gilaban. Kasi mo hindi ko tasan. Huwag pamahaw na mahaw. Gumawa mo sa dupa. Nalaba ko naghanam. Kamo ko pa yung mga labag. Hindi pa kal. Ala, Tasan. nanay, uy. Uy, nanay. Huwag ba po yung gaw? Ngayon, pinagpultahan. Nag-iring. Kani mga bata ha. Master ka nagdumaog na ako. Kayo wa may maghugig dungag. Di ba noy? Ugwa ko di mo kakagngani. Kasi silang kalan na sila was way manguha. Sunod og nag-init na. Sa tayo, nga mura nagtinakam. Anang kuhaon sunod og muinit na hudto na nagharbis. Kaya makatigom kung magdakos alis siya kay Miss Nailita paborito ra bisang Carlan. Mugoy Carlan sa alis siya. Day, Rosalie! Nga anta. Shoot out day ko ni Kuya Liwo o Ate Mars na Kaya, Kuya Leo o Ate Mars ba ila ba mo ngani Carlan. Ito tumakalit nga ning Carlan na mo na mong merindas bukid. Og di ito to. Og magkaduy. Mayura tire dala. Snack na mo. Nagmakablaw na. Ako pagkabjaw halirong sa mesa. Ganyan na ikuwang dani.
Kayo na sa yan ah. Iya. Si Kia di ay kuno. Hoy Kia o ni Herlin Diaz Garcia. Di ada ka mong merinda. Kia kuno is budoy. Kaya nga gijang rin da ubi jam. Dahil lang ho. Keraan. Kami ang kalan ah. Kapikuan. Kami ang dipagkalan tayo. Ay, aloy. Kami hugo. Pagin na dito kalamin. Masarap tawag sa kagayan tanig ka. Bawas mo sa mes. Nuwa. Tangkos ka. Football. Nuwa. Football sa ta. Hindi na, dilapok ron. Oo, di na, lapok ron tayo. Basketball may tayo. Bisa ba? Basketball. Sa hapon na. Ang kabuntag na. Mula buntag. Basket tayo.